So ang niagi mga igsoon atong naisgutan nga kining katuyuan sa mga leaders sa relihiyon or mga religious leaders sama sa Parisiyo, Saduceo ug Eskriba, ang katuyuan nila ni Ginoong Hesus nga duna sila mga pangutana nga ilang ihatag ni ngadto ni Ginoong Hesus saron og dili og masipyat siya og tubag, himuon nila nga basihan nga ilahang dakpon o kaha ilang kay tungod kay nagplano mo sila nga patyonin nila, pero nahuman na lang ang karon ania naman taron sa Wednesday nga part sa kanang last week, no? Mao ni ang kani atong gisigutan sa Mark karon is last week ni dinhi sa tuang sa iyahang Passion Week nga diin si Hesus padulong na ngadto sa Jerusalem nga diin siya ilansang sa cross, no? Niata sa Wednesday karon nga time na to kay atong Wednesday is 11 10 11 o 12, no? Mo na siya na Wednesday sunod na doon na gyud ta sa katapusan sa iyahang kinabuhi ni Ginoong Hesus. Samtang arkaduol na siya dinhi, daghan kay mga pangutana ang mga Saduceo, ang mga Parisiyo ug mga Eskriba mahitungod sa dakong sugo, no? Sa una nangutana siya mahitungod sa buhis. Ya kay ilaha manggi katuyo man nila nga ilaha yung bikton sa Ginoong Hesus, ilang ilaangon buhat sila dili aron masipyat siya apan subo pa lang doon wa gid sila nahimo, no? Gitubag na siya na Ginoong Hesus nga kinsa tagay kog sinsiyo ni Hakuwen, no? Nya gipakita ni ang dagway kisa ni dagway kang Cesar o ihatag kang Cesar, iya kang Cesar, ihatag sa Dios ang iya sa Dios. So wala na silang katingog niya na. Next pagkasunod ang utana na sa sila sa pagkabanhaw sa 7 ka igsoong lalaki usa ra ka babae na minyo. So nangutana sila nigabot nila sa langit kinsa man na siya nga asawa. Sa 7 ka man nagsulod kay nang matay man tanan. Matay nga magwangan, sunod nga hantod sa kamahuran nga 7 ka lalaki nya usa ra na ilang gipangasawa. So last nga namatay ang babae mo ay namatay, no? Namatay gyud tanan. Ang 7 ka bana, ang usa ka asawa, ang ilang gilabay nga pangutana nga ni Ginoong Hesus kun kinsa man ang bana nining maong babae, no? Kun adto na sa langit. So wa gyapon sila naman ni Ginoong Hesus Kristo nga dito sa langit wala na kaminyoon, no? Nya kanang wala siguro na pakapin pa siguro din na ignora sa dito nga sigurado gid mong malangit mo, no? Kaya ikaw sila adto sa langit kisab ning bana asawa pero siguro malangit. So wa gyapon sila makatubag niya na so nahilom na sad sila until such time miabot na sad pagpadayon nila nga nangutana sila unsa man ang pinakadako nga sugo, no? So doon na sila plano ni Ginoong Hesus nga mangutana ang Saduceo, ang Eskriba na ni. Kini Eskriba mo igsoon mo na ni mga abogado, mo ni tigsuwat sa ilahang mga scripture sa ilahang sa law, no? Unya nangutana unsa ang pinakadako nga sugo. So gingnan nitubag sila ni Ginoong Hesus nga ang pinakadako nga sugo nga wa nay makalabaw mao ang higugma ang Dios tibok mo kasing-kasing mo kalag imong akusog, no? Patigbok. Ug ang ikaduha na higugma ang imong silingan. So wa nay laing makalabaw ini nga balaod. So ang Eskriba nga dugay lang naminaw gyud sa ilahang panagkulo-kabildo silang pagdebate nga wa gyud sila napildi gyud sila ni Jesus Christ nitubag na siya nga tinuod ang imong giingon. So ana ra kang makakita nga ang kaway ni dapig na ni gayon na, pero although mao gyapon iyang plano nga pagbitik. So niabot ta karon sa punto nga dinhi niabot ta sa Marcos, ang ato ang teksto karon is Marcos 12 kapitulo 12 gikan sa bersikulo 35 ngadto sa 44, no? So ato mao ni ato ang pagpadayon karon. So akong gihangyo ang tanan palihom manindog ta atong basahon ning mga sitas dinhi sa Marcos kapitulo 12 bersikulo 35 ngadto sa 44. Okay? Sige, ato ning dunganan pagbasa mga igsoon kay para kanabang dili bitaw ta magduka. Di magduka kanang mutingog gyud ta kay haron di ta magduka, no? Sige. Aton kusgon atong mga tingog kanang makadungog sad mo, no? Ari na magsugod sa bersikulo 35, igingon din na, samtang nagtudlo si Hesus sulod sa templo, siya miingon, unsaon ba sa mga Eskriba sa pag-ingon nga si Kristo anak ni David? Si David gayud pinaagi sa Espiritu Santo mao ang nag-ingon, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo, hangtod nga ibutang nako ang imong kaaway sa ilalom sa imong matil. Si David gayon nagtawag kaniya nga Ginoo busa unsaon man niya pagkahimong anak ni David.
ug ang dakong panon sa katawhan nalipay sa pagpamati kanila. Bersikulo 38, transition. Sa iyang pagpanudlo, siya mingon, pagbantay kamo sa mga iskriba, mahigugmaon sa paglakaw-lakaw, magsulob og tagas ng mga bisti og sa mga pagyukbo kanila diha sa mga tabuan. Og sa mga pasidunggang likuranan, sulod sa mga sinaguga og sa mga pasidunggang dapit diha sa mga kumbira. Ilang gitukob ang mga panimalay sa mga byuda og aron sa pagtabo nini naghimo sila og tag-as nga mga pag-ampo, mahiaguman nila ang bugat pa nga hukom sa silot. Unya si Jesus mi lingkod atbang sa panudlanan sa iyang ipanid-an ang mga panon sa mga tao nga naghulog og salapi ngadto sa panudlanan. Ug daghan ang mga dato nga naghulog og dagkong kantidad. Dihay usa ka kabus nga byuda nga miabot og mihulog og duha ka gagmay nga sinsilyo nga mibili og usa ka kodrante. Unya gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an ngadto kaniyang mingon kanila, sapagkat tinuod sultihan ko kamo nga kining kabus nga byuda nakahulog sa labaw pa kaysa tanan kanila nga naghulog ngadto sa panudlanan. Kay silang tanan mihatag gikan sa ilang naghingapin nga kahamugaway apan kini siya gikan sa iyang kakabus mihatag sa tanan nga anaa kaniya sa tanan nga iyang kabuhian. Amen. Dalagon ang pulong sa Ginoo, magampot ang mga igsoon. Amahan namo nga langit noon, salamat Ginoo Lord, nining dako kay nga pribilehiyo imong gihatag kanamo nga nakapadayon kami Ginoo sa pagtuon sa imong balaan nga pulong Ginoo God. Lord, nining kapunon Ginoo God, tuguti amahan nga mo isurrender ang among kinabuhi diha kanimo Ginoo. Padula kami sa imong tiilan amahan aron mangayo kami kapasayloan sa mga sala nga among nahimo. Ug bisan pa ang mga lama ni Ginoo Lord, kuha akin ni Ginoo Dios in the name of Jesus. Kay haron kami Ginoo maandam sa pagduol diha sa trono sa imong grasya. Nini kaponon Ginoo, andama ang matag usa Ginoo, bisan pa kini imong alagad nga mahimong tigpamaba, tabuni ako sa imong krus aron ikaw lamang Ginoong Hesus ang masintro sa among taliwala ug ikaw lamang mahimaya pasidunggan ug mayaon sa tibok namong kinabuhi. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Malingkod ta mga igsoon. So nini nga tudli mga igsoon o passage nga atong paghisgutan. Si Jesus dinhi nagtudlo sa templo ug nagbutang og usa ka mahagiton, no? Kanang gihagit og theology o teolohiko nga pangutana or theological question sa pundok sa katawhan, daghan mga katawhan dito namati niya, no? Na siya giandam pangutana sa nangagi nga mga sitas nga atong gitun-an. Ang mga tao, ang Parisiyo, Saduceo, ug Iskriba, maoy naghatag og pangutana, nagsigig pangutana ni Ginoong Hesus. Karon iya na sad nga bahin nga siya na usab ang nangutana dinha sa pundok sa katawhan. Dinhi gayon na iyang gibungkag, no? Iyang giguba ang popular kaayo og limitado nga pagsabot kung kinsa gayon ang Mesiyas. Kay wala man gid sila makasabot kinsa ang Mesiyas nga mao ang harianon nga manununod nga mao si Kristo, no? So atong tan-awon natay tulo ka punto nga atong paghisgutan karon nga diin mahitungod kini sa pagtulun-an nining ato ang paggipahisgutan karon nga mahitungod sa pangutana sa anak ni David. Kini ato ang sermon karon mga igsoon no tulo ka hugna. Ang una mahitungod sa anak ni David, ang ikaduha ang katong gisaway ni Ginoong Hesus ang mga eskriba ug ang ikatulo mao ang halad sa byuda, no? So mura ba kagatan-aw og sini ba nga kanang triple na hinumdum mo nakasuway mo sini nga salida nga tulo ka salida, no? Pag uli ninyo sa inyo di na mo makaistorya kay naglibog na mo asan tinuod sumpay ato. Kay sa una gamay pa ko makahinumdum ko na ay triple kanang showing dito sa Lapu-Lapu, no? Na ay double, na ay triple, ang gusto mig triple na mao lagi nigabot sa balay di namin magtingugay. Wa na may kasabot ug baobab ni sumpay pa ba ni primero na mo gitanaw. So kani tulo ni kahugna unya ampo nanta sa Ginoo nga ato aning mahanay, ato ning maistoryahan, ato ning mahisgutan ug nagampo ta sa balang espiritu nga magpatilawa nato aron siya ang mo giyakan nato nining maong wali, no? Sa ang una nga punto ni ingon dinhi mga igsoon apa sa dili pa ang uluhan nining ato ang sermon karon mao nga ilha si Kristo nga Ginoo og Mesiyas, no? Mao ni naglangkob sa tulo ka hugna nining ato ang wali karon
nga ilhon si Kristo nga Ginoo og Mesiyas. So doon na tayo tulo ka punto dinhi nga atong paghisgutan nga ang una mao ang hingpit nga kahulugan sa Mesiyas, no? Ang hingpit nga kahulugan sa Mesiyas. Ang ikaduha, ang Dios nagtan-aw sa tinguha sa kasing-kasing. Ug ang ikatulo mao ang hingpit nga pagtugyan, no? Ato nang tagsa-tagsaon paghisgot mga igsoon. Una atong unahon ang hingpit nga kahulugan sa Mesiyas. Kay nini mao ni ang background ani mga igsoon kani sila wa man gini sila mutuo ni Ginoong Hesus nga mao ang Mesiyas. Hantod ni anang panahon na. Ang ilaha lang gyud nga dili gyud sila gusto na siguro nito pero dili aduna ni nakasabot o nakaila na pero dili gyud mutuo nga si Ginoong Hesus mao ang Dios ug Mesiyas, no? So sa 35 bersikulo 35 sa Marcos 12 nagingon samtang nagtudlo si Hesus sulod sa templo siya miingon unsaon ba sa mga eskriba sa pag-ingon nga si Kristo anak ni David. Si David gayud pinagi sa Espiritu Santo mao nag-ingon nga ang Ginoo miingon sa akong Ginoo lingkod sa akong tuo hangtod nga ibutang nako ang imong mga kaaway sa ilalom sa imong mga tiil. 37 ningon si David gayud nagtawag kaniya nga Ginoo. Busa unsaon man niya pagkahimong anak ni David? Ug ang dakong panon sa katawhan nalipay sa pagpamati kaniya. So doon na sila yung mga pangutana sa ilang unahuna nga dinin napita na nakahatag kanila og interest nga sila mamati sila kung unsa gyud ang gipasabot niini. Kaya ang ilang pagtuo aning mga iskriba o kaning mga religious leaders mga Hudyo nga ang Mesiyas nga moabot giha gyud sa kaliwat ni David nga flesh gyud siya, no? Sa kaliwat ni David. Although kaliwat gini ni David siya pero ang ilang nasabtan nga tao ra gid ni ang Mesiyas, no? Nini tudling mga igsoon nagtudlo si Jesus sa templo, no? Nagbutang og usa ka mahagiton nga teolohiya, mao ni akong gingon nga theological question nga iyang gihatag ngadto sa mga tao, no? Kadaghanan sa mga Hudyo sa unang panahon nagdahom nga ang Mesiyas mo ay literal gyud, literal nga kaliwat ni Haring David, no? Mao giyang usa ka anak ni David gyud sa unod, no? Kaliwatan gyud nga moabot usa ka ang ilang pagtan-aw dinhi nga kaning kaliwat ni David nga moabot dinhi mao muluwas nila sa ilang kalisod, sa ilang problema sa mga Romano. Mao ni ang gidahom sa mga Hudyo nga ang ilahang pangununa nga kini usa ni ka militar o politikanhong leader aron sa pagpukan sa Romanong pagmando, no? Kay kani kuan mo sila under man ni sila sa Roman Empire ning higayuna mga igsoon. Unya wala ni sila although libre ni sila pero under wag na sila ingon kagawasan gyud nga ilahang libre gyud sila as in sa ilang kinabuhi, no? So ikotlo ni Ginoong Hesus dito sa Salmo 110 bersikulo 1, no? Dinhi nagkuha og sumbanan si Ginoong Hesus gikan sa daan nga tugon. Kay si Ginoong Hesukristo naa man sa bag-ong tugon. So ginhi gipakita niya nga kining maong pruweba nga gibasa gikan sa daan nga tugon. Salmo 110 bersikulo 1 nag-ingon. Gikotlo ni Hesus, no, ingon siya diri. Ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo kamot. Hangtod nga ang imong mga kaaway himuon akong imong tumbanan. So, ug atong tan-awon ang maong bersikulo mga igsoon, nag-ingon diha nga ang Ginoo miingon sa akong Ginoo. So duha ka Ginoo, no? Miingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuong kamot hangtod nga ang imong mga kaaway himuon akong imong tumbanan. So dunay nag-istoryahanay. Naay duha ka pundok o duha ka tao o duha ka binuhat nga dunay nagkaistoryahanay sila. Ang usa niingon siya ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, no? Sa ato pa ang usa murag first person ay kadua second person ay third person. So kini mga igsoon ingon diha lingkod sa akong tuo hangtod ang imong nga kaaway himuon akong ato mga ano. Aron ato masabtan ang logic ni mga igsoon aton tan-awon ang duha nga gi-mention ni nga Ginoo nga isgutan sa Salmo 110:1. Una, ang una nga pulo nga giingon din ha, ang Ginoo excuse me. Ang Ginoo nagpasabot ni siya og Yahweh, no? Yahweh. Sa ato pa ang God the Father na siya.
Ningon siya ang Ginoo, no? Ang Ginoo nagpasabot ni nga Yahweh, Dios nga Amahan, no? Unya ang ikaduha nga pulong nga nagingon diha, dili na ang Ginoo, akong Ginoo. So dunay tao nga niangkon siya nga akong Ginoo. Di ba? Makuha nato sa bersikulo. Ang iyang istorya primero nga ningon din nga ang Ginoo first, ningon siya, mingon sa akong Ginoo. No? Duha ka Ginoo. Mao na, ang gipasabot, ang unang giingon din this is a picture of David, no? Ningon siya, ang Ginoo, nag-ingon sa akong Ginoo, nga palingkod sa tuong kamot, hangtod nga imong kaaway, himuon akong tumbanan. So ang ikaduha aning Ginoo, nagpasabot ni nga, gitawag ni nato og Adonai, no? Ang gipasabot niya ng Adonai mga igsoon ang Mesiyas. No? Sa ato pa gikan ni David nagtan-aw siya nadungog niya ningon ang Ginoo ngadto sa iyang Ginoo, God the Father ngadto sa Mesiyas which is the God the Son nga mingon niya lingkod sa kung tuong kamot mingon ang God the Father. Hangtod nga ang imong kaway himuon akong imong tumbanan. So dinhi atong makita nato mga igsoon nga kung si David ang labing bantugang hari sa kasaysayan sa Israel, nagtawag sa Mesiyas nga akong Ginoo, which is Jesus Christ, ang Mesiyas, sa unsang paagi nga ang Mesiyas, mahimong anak ni David. Kay mao man ilang gituan nga anak gyud ni David, nga kaliwat gyud ni David, although mao man ang lineage niya, gikan man ni David, pero ang ilang istoryahan dinhi is dili espirituhanon, kundi ang unod nun. No? Sa una, ang mga katigulangan, nga kultura ni atong panahon na ang amahan dili gyud mo tawag sa iyang anak og Ginoo, no? So dili gyud mo tawag ang anak ngadto ang amahan ngadto sa anak og Ginoo. Kay amahan ko na siya, so dili siya mo submit ngadto sa iyang anak nga iyang tawgon og Ginoo. Sumo na si David ang nagbarog dinhi nga ningon siya ang Ginoo nagsulti sa akong Ginoo. Dinhi makita nato. Busa ang Mesiyas kinahanglan nga makita nila kay mao milang gituan nga mao anak ni David. Pero giingon nila tungod sa maong statement mga igsoon ato makita dinhi nga ang Mesiyas kinahanglan labaw pa kay kang David, no? Ug anaa sa usa ka balaan o naglungtad nga mga kapasidad. So sa ato padili gyud siya nga igsuon gyud ni David, kaliwat ni David pero dili siya ingon nga sa flesh, no? Ang pagkabalaan ni Ginoong Hesus, hilom nga nagtudlo siyang kaugalingon nga pagka-Dios. Dili lang siya tawhanon nga hari nga nagsunod sa mga tunob ni David. Sa ato pa siya Dios. So atong timanan, siya ang Ginoo nga walay katapusan nga gisimba mismo ni David. Balik ko nako. Siya ang Ginoo nga walay katapusan nga gisimba mismo ni David. Siya matuod nga tao ug matuod nga Dios ug manluluwas. So dili sayo pang ilang pagtuo nga si Ginoong Hesus o ang Mesiyas mao ang igsuon gyud ni David, kaliwatan ni David. So kini nagpasidaan sa mga tao nga dili ibutang ang Dios sa kahon, di dato ilimitahan. Sayod ta nga usahay atong limitan ang Ginoo. Moingon ta diha lang sa kalod kay daghan pa kog bala diri, no? Tawag lang ko niyo ang gudtan. So, diyan sa parking na sa Lord, ina ibutalin mo sa kahon. Atong ilimit ang pagpanglihok sa Ginoo. No? Ang Mesiyas dili lang moanhi aron ayuhon ang politikanhong problema. Kay mao man ning ilag yung sinugdanan gyud ilang problema kanimong sa Roman. Politikanhong problema nila. Wala na siya moanhi si Jesus, wala dili lang niya ayuhon, dili niya sulbaron ang politikanhong problema. Apan siya mismo nagagikan sa tuong kamot sa Dios aron magigsulti sa usa ka espirituhanong kahimtang. Dili gubat ang tuyo, no? So si Marcos nagingon nga ang dakong panon sa katawhan namati kaniya uban nalipay. Nalipay sila nga nakita nga ang mga leader sa mga relihiyon o mga scholar nga mga magtutudlo sa balaod nga gihagit sa labaw pa nga logic nga pangutanan ni Ginoong Hesus otoridad isyu nga wala gid sila makatubag kay wala sila makasabot. So adunay duha ka managlahi nga panglantaw atong tan-awon dinhi. Atong tan-awon ang traditional nga panlantaw, no? Ug ang pagpadayag ni Ginoong Hesus.
Pero ato sa basahon ang bersikulo 36 ingon dinhi si David gayud pinaagi sa Espiritu Santo. Mao ni ang support nato sa 35. Sa primero nga bersikulo nga atong gibasa, ingon dinhi si David gayud pinaagi sa Espiritu Santo, mao ang nag-ingon ang Ginoo miingon sa akong Ginoo. So si David naklaro din ni nato nga si David gyud ang nagsulti nga niingon siya pinaagi sa Espiritu Santo, niingon siya nga ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo hangtod nga ibutang nako ang imong mga kaaway sa ilalom sa imong mga tiil. Bersikulo 37 na ingon si David gayud nagtawag kaniya nga Ginoo. Busa unsaon man niya pagkahimong anak ni David kay mao man ilang gituan. Nga anak siya ni David. Ug ang dakong panon sa katawhan nalipay sa pagpamati kaniya. So tan-aw nato ni anduha ka managlahi nga panlantaw. Una, ang tradisyonal, no? Dinhi sa atong tradisyonal mga igsuon, makita nato nga ang gitan-aw nila, ang ilang gituhuan, ang ilang gidahom mao ang usa ka Mesiyas nga istrikto nga kanang biological nga manununod ni David. So nagtuo gid sila nga kanang biological sa unod gyud. Sa flesh gyud siya. Ang Mesiyas mao na ilang pagtan-aw, no? Unya kini naka-focus sa usa ka yutan-on nga gingharian. So earthly kingdom, ang ilang gi-expect kanimo ani ning Mesiyas dinhi kaliwat ni David, unya mao ni pokanon nila ang Roman, ang ilang gitan-aw political kingdom. No? Naka-focus sa usa ka yutan-on nga gingharian. Unya usa ka tawo nga anak ni David. Mao ni ilang panglantaw sa traditional nga panglantaw pagtan-aw nila. Atong tan-awon diri sa pagpadayag ni Ginoong Hesus, ari na ta sa side sa spiritual, no? Ang pagtanaw sa traditional kasi ang Mesiyas mao istrikto nga biological nga manununod ni David, pero diha na sa pagpadayag ni Ginoong Hesus, ang Mesiyas mao ang espirituhanon ug balaan nga Ginoo ni David. So lahi kaayo, no? Gihimo ni Ginoong Hesus ning mao mga scripture hanon mabungkag niya ang sayop nga pagtuo sa mga iskriba o uban pang mga leader sa relihiyon. Ang pagtanaw sa tradisyonal nga pagtanaw sa mga Hudiyo nga nakafocus sa usa ka yutan-on nga gingharian apan diha na sa pagpadayag ni Ginoong Hesus nagtutok kini sa usa ka langitnong otoridad. Nganuman tungod kay ang hari nga atong gisgutan naglingkod sa tuong kamot sa Dios. So dili kalibutanon nga gingharian. No? Ang ilang gi-expect dinhi politikanhong gingharian na pandili. Unya, ug tan-aw na sa natong balik ang tradisyonal, nagingon ini usa ka tawo nga anak ni David. Iklaro, mao na ilang gituhuan. Pero tan-aw na to ang pagpadayag dinhi sa mga pulong ni Ginoong Hesus. Kini siya ang balaan nga anak sa Dios. Dili anak ni David. No? In flesh. So unsa may mga pagtulong nato makuha ni mga igsoon, no? Ang pagtulong na ni Hesus dali gyud kayo masabtan sa ordinaryong tao, bisan nato dali ra. Dili ni komplikado. Si Jesus mao ang balaang Ginoo. Ha? 100% tao na siya, 100% Ginoo na, balaan nga Ginoo. Dili lang tawhanon nga hari. Siya ang Mesiyas, labaw pa kang David. Si David ba ang bagitang hari niya tong panahon na, no? Mao man na siya hantod karon, mao man na history ni David nga mao na siya usa ka inila og banggiitan nga hari. No? Siya ang Mesiyas. Excuse me. Siya ang Mesiyas labaw kang David nga nagtuman sa tagna bahin sa usa ka walay katapusang hari nga naglingkod sa tuong kamot sa Dios. So sa ato pa di ay ang hilahang pangtan-aw mga igsuon nining mga Jew, kini mga Sadusiyo, mga Parisiyo, mga Hudiyo man sila, no? Skriba, walay Romano ana, mga Hudiyo na sila pero nag-unay lang suko-suko na sila diha, no? Ang ilang pagtan-aw ni kuan ra gyud horizontal ra gyud siya. Nagtan-aw ra gyud sila silang nakita diha. Wala sila magtan-aw dito sa Ginoo dito sa vertical nga direction. Dinhi ingon dinhi nga ang Mesiyas labaw kang David nga nagtuman sa tagna bahin sa usa ka walay katapusang hari, no? Nga naglingkod sa tuong kamot sa Dios. Imbis nga temporaryo lamang nga politikanhon nga leader. Sumao ni gitan-aw nila nga kani si Ginoong Hesus ang Mesiyas moabot, mao ni siya magluwas kanamo. Ug nakahinumdum ta sa triumphal entry atong hisgutan nga pagsulod niya sa Jerusalem andam ang mga tao og mga lukay nagbanig sa karsada
unya nagsinggit og hallelujah, no? Ilang gisugat sa Ginoong Hesus. Unya mga igsoon, pinig-abot ani nato sa punto nga kita magtuon usab ta sa iyang paglansang sa krus. Kining mga tawhana nga nagsisinggit og hallelujah ni Ginoong Hesus sa triumphal entry niya ngadto sa Jerusalem, mao sila nagsinggit nga ilansang siya sa krus. Ingon ni ana ang mga tao nga wala gyud motuo ni Ginoong Hesus. Ang mga leader sa relihiyon nasayod sa mga kamatuoran. Ang ilan na sayran mao nga ang Mesiyas anak ni David. Apan subo palandungon nga nataligam-an nila ang kamatuoran nga ang Mesiyas mao ang Ginoo. Wala gina masulod sa ilang nona. Although naa gina pero di lang gid sila motuo. Na sila mga idea o katong atong nagihan nga usa ka ang iskriba nga nangutana ug unsa ang pinakadako nga sugo. Gitubag ni Ginoong Hesus. Unya niingon siya nga sakto gyud ang imong gitubag. Nga mao ni siya pinakadako nga sugo nga way laing makalabaw, wanay laing makalabaw nga mao kini. Unsa gingon ni Ginoong Hesus? Haduol ka na sa gingharian. No? Pero mao na ang lesson nato sa makuha atong ikaw haduol na sa gingharian unsa may imong buhaton? Of course, mo abanti gyud ta. Dili ta mohunong. Apan sila ni hunong man. Kutob naman dito ang ilang pagtuo. So wala gyud sila makapadayon. Ningon si Ginoo nga gamay na lagkuwang unta, maabot ta ka dito sa gingharian. Kaya nakasabot naman to. Pero mao na ang ilahag yung katuyuan kay lahi man ang ilang katuyuan. Di gyud sila molampuson. So gipamatudan ni Jesus ang daang tugon pinagi sa pagkutlo sa atong gibasa nga Salmo 110. Nga nagpasiugda nga si David inspired no sa balaang espiritu sa pagsulat mahitungod sa Mesiyas. So siya nagsulat ani. Tungod kay si Jesus mao ang Ginoo, siya nagkinahanglan og bug-os gyud mga pure gyud nga pagpasakop kaysa pagdaig lamang. Di ang tinguha ni Ginoong Hesus dili lang nga budahig ta niya kay katong mga eskriba, katong mga uban nagdahig man to ni Ginoong Hesus. Apan wala magpasakop. Sama ka nato. Sa atong ginabuhi karon dugay natong mga Kristohanon. Individually or dinhi corporately magdaig ta sa Ginoo. Pero dili nato wag tangon sa atong unahon o sa atong kasing-kasing o sa kapungutana. No? Nga gingon din ha, gi-inspired si ang bala ningon ni tungod kay Jesus mao ang Ginoo, no? Ug nagkinahanglan og bug-os nga pagpasakop. Karon nagdaig ta sa Ginoo, ang atong pangutana nga akong gipasabot nga tinud-anay bagyo ta nagpasakop ni Ginoong Hesus. Ato bang gihatag ang tibuok natong kinabuhi umidya lang. Katunga lang, no? Lord, ako rin gamitos kalibutan kay sa gamita. Di na pwede. Kinahanglan wholeheartedly magpasakop ta diha ni Ginoong Hesus, no? Kini naghagit mga igsoon sa mga magtotoo sa pagsiguro nga ilang pagtan-aw o ang atong pagtan-aw kang Hesus dili gamay. Tungod kay siya ang tinuod nga otoridad sa atong kinabuhi. Mao ni pagtan-aw nila, wa man ni sila makailagyod, no? So kini naghagit sa mga magtotoo sa paglihok, labaw pa sa usa ka kanang taphaw lang nato nga mga pagtuo mga buhat. Kinahanglan mo lapas ta, mo saylo ta sa ordinaryo na nato nga paglihok-lihok tungod kay wala dili nato mabutang og kinasing-kasing ang pagpasakop, no? Pagpasabot kini nga taphaw nga kaniya nga ingon nga usa ka makasaysayanon o political nga tawo mao ra gyud ay pagtuo mura ta og mga Saduceo o Pariseo ana nga ug tan-aw nato sa Ginoong Hesus usa lang ka politician. Nagtawag usab kini bug-os sa pagpasakop sa iyang otoridad. Usa na magpasakop ta sa otoridad ni Ginoong Hesus. Diin nga atong ilhon ingon nga kinatas-an hari sa matag aspeto sa atong kinabuhi. Sa diha nga nakabaton tag relasyon ni Ginoong Hesus mga igsoon, ato siyang gidawat pinaagi ning mahinungdanon kay duha ka butang. Una, gidawat nato si Ginoong Hesus nga mahimo natong manluluwas. No, kay gusto man ta nga ato kalwasan gyud ato. Ato bahala lang unday basta maluwas ko. Pero ang pangutana, gihimo ba nimong Dios sa imong kinabuhi? No? Gihimo ba nimong master, gihimo ba nimong Lord? Kayo ikaw ug imong dawaton si Ginoong Hesus mag-uban ang luha, mahimo siyang Dios o personal nga manluluwas sa atong kinabuhi. Dili lang siya manluluwas, dili lang siya Lord, kinahanglan ka ng duha, gusto ka
akaluwasan nato diha ni Ginoong Hesus, kinahanglan aton dawaton nga mahimo siyang personal nga manluluwas og Dios sa ato ang kinabuhi, no? Tungod kay si Jesus mao ang Ginoo ni David, ang atong kinabuhi kinahanglan usab nga itugyan sa iyang otoridad. Kay nasayod kita mga igsoon nga si David mo gigamit sa Dios. Bisan pa nahibalo tayo sa iyang sugilanon nga kadaghan siya nakasala apan gitawag na siya kog a man of God's own heart. Kanindutaan ano ni mo na itawag sa Ginoo nato. Naakas ang kasing-kasing. Makasasala kan dako. Pero ni ka diri. Ang nakanindot ni David kay hindi makasala siya. Makayo gyud siya pasaylo sa Ginoo. Ambot lang ka, wa ba ganun himuan yung license ganun giiya magiduos Batsiba, no? Pero naabot gyud ang panahon nga siya natintal siya. Kay nisupak man siya sa kabubuton sa Ginoo. Isip hari kinahanglan og nakas panggubatan nagubat ka imong mga tao dito ayo biyae. Nibiya man siya dito man siya sa iyang kaida, nagsima siya pahangin dito iyang mga kaya mga sundalo dito nagigubat. Sumao na problema ni David. Mao inong nakakita ninong siya di mao, no? Pero mo lang na kay natintal man nindot siguro yang nakita. Mao na siyang nakasala. Dinhi ato makita si Jesus migamit og Salmo 110 sa pagtul-id sa sayop nga paghubad. Kay sayop ang ilang pagtuo. Nag-awhag sa mga magtotoo kita. Nag-awhag nga kinahanglan nga sayod usab kita sa daang tugon. Kung kita magtuon nining Biblia mga igsoon, dili lang ang bagong tugon kay ni aranas daplin atong sugdon gid diri sa sinugdanan ato ang tan-awon ang daang tugon tungod kay kini mga propesiya mao ni ang tubag sa bagong tugon. So magtan-aw ka sa tubag, makaingon ka ngano man di ay. So ari basaha diri sad nato. Mao na inana, nga importante jud kay gingon dinhi pagtuon sa daang tugon aron masabtan ang tibuok nga hulagway sa Mesiyas. Diaw mo na. Mahibaw-an nato ang tibuok hulagway sa Mesiyas nga nagdala nato si ikaduha nga punto nga nag-ingon ang Dios nagtan-aw sa tinguha sa kasing-kasing. Okay? Marcos 12:38-40 atong basahon, tagsa-tagsa. Sa bersikulo 38 nagingon sa iyang pagpanudlo siya miingon pagbantay kamo sa mga iskriba nga mahigugmaon sa paglakaw-lakaw nga magsulob og tag-as nga mga bisti og sa mga pagyukbo kanila sa mga tabuan. Sumao ni ang nature ni mga tawhana. Ug imong una-unaon sa ilahang dapit didto sa Israel mga igsoon mga desert ba na, no? Desert na siya. So imagine gusto na sila giputos na sila diha sa roof nga taas kaayo ilang guroy-guroyon unsa kang singuta kadaghan na piting inita, no? Kay gusto man sila nga tahuron sila. Pareha gud na ganang naagyoy mga posisyon nga mga tao labito sa kung kitabuhan sa una nga iya ginay tao diha quote antay no? Ya do nagi manager. Kuyawa ginani. Kasi kuyawa ni mo sir, isang anong day. Nagi manager siya, isang day. Manager daw ko. Sige. Okay na sir. Ingon ana ba? Mo ni sila gusto sila gin mailhan nga sila mga magbabalaod, no? Mga eskriba, mga pangulong pari. Mao ni sila ilang gibuhat, magsuri-suri na sila des merkado, gusto sila nga ang mga tao muluhod mo ampo nila mubaw na nila murag Koreano. Wala. Ang sabida. So mo na ilang gusto. Kaya ilang gusto silang tahoron. Mo ni sila gingon din ni Ginoong Hesus sa bersikulo 38. So pagbantay kamo sa mga eskriba nga mahigugmaon sa paglakaw-lakaw nga magsulob og tag-as nga mga bisti og sa mga pagyukbo kanila diha sa mga tabuan. Nganong niingon man si Ginoong Hesus, nganong gipahimangnuan man niya ang mga tao. Tungod kay nakita niya mismo ang kasing-kasing nining mga tawhana nga nagtakuban lang ni sila. Nagpakita lang ni sila mga relihiyoso, pandili Dios nun. Lahi ang relihiyoso ha, lahi ang Dios nun. Dios nun gani ka, nituo ka Ginoo. Relihiyoso gani ka, nagpatutuo ka sa Ginoo. Mao na siya. Buhat ra ka unsay buluhaton sa church, wala ka mutuo, wala ka relasyon ni Ginoong Hesus. Mao na religious, no? Mga buhat lang sa simbahan atong gihimo, pero ming kag Dios nun ka, nagyo kay relasyon ni Ginoong Hesus. Na kay personal nga relasyon ni Ginoong Hesus. So ra masabtan kung anong si Hesus ang gipuntarya dinhi tungod kay ang naitulo ka klarong ebidensya ang gisgutan una ang pagka Dios nun gisukod pinaagi sa pagsulod sa integridad ug gugma alang sa uban. Mao ni ato ang Dios nun nagisgot ta ganiya religious. Pero dinhi gisukod ang pagka Dios nun gisukod pinaagi sa pagsulod nga integridad ug gugma alang sa uban. So balikan nato ang pinakadakong balaod ningon diha gugma ang Dios labaw sa tanan sa imong kusog, kalag, kasing-kasing, una-una.
Ay kaduha, higugmaay mo silingan. No? Basi nga dahon mo silingan rin yung higmaon, antos danaw di na yung higmaon kay di yung silingan. Silingan na nato tanan mga isubisag to pa sa Amerika, silingan na nato, no? Ingon ana ang ka-broad sa kanang sugo sa Ginoo. Ang gipasabot ana higugmaa ang imong isig kaingon. Kay migo na kag silingan, dako kayo, pwede ra gyud ko, no? Pila ra man labi na gyud ka nang ang gipuy-an nga naay China silingan, kana ra gyud na kun higugmaon. No? Ingon ana ba? Pero dili na mao. Ingon na higugmaa ang imong isig kaingon. Mingon na isig kaingon pareha na tong tao, no? Ayaw yapil sa King Kong. Sumaw ni dinhi ato masabtan nga kung ngano si Jesus gipunteriya dinhi tungod ining kinahanglan gyud nga gisugo nato nga pagkadios no ang pakita unsa ang pagkadios non gisukod pinaagi sa pagsulod sa integridad ug gugma alang sa uban. Dili pampubliko nga pagpasundayag sa relihiyosong debosyon kanang debosyon kay kani ang gihimo aning mga Sadusiyo, mga Parisiyo, naara na sila dinha. Kanang ug imong tan-awon huli kayo, no? Ambot unsa ang paglakaw di sa ko kibaw kay wa ko makasuway. Nasaan tan-awon nila nga huli gid sila. Mga tag-a sila tinahod gid ba gusto sila tahoron. Mao na duna sila publikong pasundayag. Ipakita nila ang ilang relihiyosong debosyon, no? Dili Dios non nga debosyon. Gisalikbay sa Dios ang panggawas nga pagpakita kung kini gigamit sa pagtago sa kahakog. Unsa may gipasabot dinhi? Dili na dawaton sa Ginoo. Bisag mag-ingon pa ta ana. Kaya itong ipakita diha mao na ang gawas pero dunay nakatago dinhi nga kahakog sa kasing-kasing sa tao. Labi na gyud kining mga tawhana nagpahimulo sila sa mga mahuyang. No? Atong maagian aron. Bersikulo 39 binagingon og sa mga pasindunggang lingkuranan sulod sa mga sinagoga o sa mga pinasigundang dapit diha sa mga kumbira. So nagari kumbira mga igsuon kana sila dunagi na sila lingkuranan. Ayaw gyud step ana, bisag step 1 ayaw, no? Kay ila na diha nga lugar, inila na sila, unahon gina sila, no? So mao na gi-practice sa nato diha nga ay naglabti kay pari. Di ba? Mao sa ni sila. Doon na sila special place dito sa ilahang doon ay sa ilang lugar, no? Ilahang kung asa ang kumbira gani diini gutomon masab tani, no? So kini ang trenay binaingon dinha nga pinasidugang dapit diha sa kumbira kun dunay mga pista o unsa na ilang mga celebration dinha naguna gina sila na sila sa presidential table, no? Kamo diha what nang mo ug naisalin mayo, no? Ang pag-ordinar ni Jesus sa mga leader sa relihiyon kining mga eskriba nga nangandoy og kahimtang nga ilabi na gyud nga nangita sa labing maayo nga kalugar ug pisto lingkuranan sa sinagoga ug madapit nga diin gipasidunggan sila sa bangkete kini buhat nga nagpakita sa pagpakaaron ingnon nga relihiyoso nga gusto nga daygon sa mga tao kaysa matuod nga pag-alagad sa Dios. Di naman sila makanahon nga ang ilahan tinud-an ay pag-alagad sa Ginoo. Kaya ilang mga kaugalingon, ilang gitanaw. Na matahod mo. Nagpasidaan kinibatok sa paggamit sa espirituhanong otoridad alang sa pagpauswag sa kaugalingon. Mao ni atong bantayan mga igsoon. Kay we are dealing here spiritual atong dealing din no? Sa atong tagsa-tagsa. Gingon din nga, nagpasidaan kinibatok sa paggamit sa espirituhanong otoridad. Natay tagsa ka otoridad din ng espirituhanon. We are Christians na atana, no? Kanang mo pray tag mga sakit, pray ta og unsa na diha mao na ang espirituhanong otoridad gihatag sa Ginoo sa ato nya kun atong gamiton sa pagpauswag sa atong kaugalingon personal use o anang interest wrong motives o kana manumag ta sa Ginoo ana, no? Bersikulo 40 ningon ilang gitukob ang mga panimalay sa mga byuda ug aron sa pagtabon ini naghimo sila og taga sa mga pagampo mahiaguma nila ang bugat pang hukom sa silot. Pag primero na kung basa, ningon diya, ilang gitukob, ang mura magbuaya. No? Kana bang ilang gipahimuslan. Kaya kini mga byuda, mga igsoon, kuan helpless mo kayo ni. Naay mga mamatyan ubana ni atong panahon na. Unya kani sila, mo kunuhay ni sila mo comfort, mutabang, mutabang og ut-ut. Hantod nga wa naging mahimo ang byuda.
No? Ingon ana ni sila ka mapahimuslanon sa gayon. Pero ilan ning gipakita dili ningon nga mao nilang gibuhat nga dautan sila tanawon, nindot na sila tanawon, reliyoso na sila tanawon, kay ilan nang gigamit ang ilang espirituhanong otoridad sa pagtabang kuno sa mga byuda. Ilang gitandi ang ilang pag-alagad sa kaugalingon, no? Nagpasundayag sa ilang pagkareliyoso, nagtakuban sa tag-as ng mga pag-ampo uban sa tinuod nga debosyon. Nga nagpahayag nga sila makadawat sa mas istrikto nga paghukom sa ilang mga lihok. Kanang gihimo na nila kay sila'y istrikto ang muhukom ang Ginoo sa ilaha tungod kay naa sila ng oposisyon. No? Nangita sila og mga pasidungog kay sa tinuod nga pagkamatarong. Wa na sila mangita unsay matarong basta ila pasidunggan sila. Si Jesus may padayag nga sila makadawat og mas dakong silot matud pa sa bersikulo 40. Dakong silot tungod sa ilang espirituhanong garbo o pag-abuso. No? Kini mao ang katapusang pagsaway ni Ginoong Hesus human sa paglagbay sa ilang nindot kay nga sinina, ilang mga sosyal kay nga postura, no? Nga atong isgutan sa miaging bersikulo, no? Iyang gipunting o iyang gitudlo ang pisikal o espirituhanong kadaot nga ilang mahiaguman. Mao ni pag-ingon sa bersikulo 40. Ini siya. Mahiaguman nila ang bugat pa nga hukom sa silot. So doon na gina sila silot. Makatagamtam gina sila. Atong makuha ni pagtulunan ni mga tawhanan mga igsoon. Ni Jesus na ingon nagpasidaan na batok sa mga reliyoso. Kani sila mga tinahod ni sila mga tao sa unang panahon apan unsay giingon ni Ginoong Hesus? Mga tigpakaron ingnon. O sa English panak no? Unsa to na? Hypocrites. Mao man na in English sa tigpakaron ingnon. Sorry. Bisdak mo kalimot ko kana English na. Tigpakaron ingnon. Unya mga inila tinahod. Unya na higayon na ditso gi sila ingon ni Ginoong Hesus. Wala na ko kadlok sa Ginoong Hesus kay kibaw siya sa misyon. Patay na ko patay. Basta matuman ang iyang misyon. Dini ato makita mga igsoon nga nagpakaroon ingnon kini mga tawhana ilabi na sa pagkondena sa mga eskriba nga nagpaparada, nagpa-parade sa ilang pagka-Dios noon alang sa dungog. So ang katuyuan ay nila dinhi nga makita sila nga Dios noon o relihiyoso nga aron matawag sila Dios noon sad ay tungod lang dahil sila mapasidunggan sa mga tao nga kuan kina buutan kay na si Pastor Matt ayo lang ko kana sila mga hypocrites sila mga buutan kay na kay ampo tag-as kayo no. So mao na ang ilang gihimo gitakuban na nila ang ilang kahakog no. Pinagi ng mga pagampo ng taas kaayo, mga pagampo grabe na sila mo ampo, ambot unsa ning taasa, usa ka kilometro siguro no. Way undang ilang ampo na sila buhaton na mga practice ana. Ang leksyon nagpasiugda nga ang Dios muhukom sa mga kasing-kasing ug mga motibo dili lamang sa panggawas nga panagway. Kay usahay kita mo tan-aw ra man ta sa gawas. Ang atong makita sa atong mata mao na. Pero si Ginoong Hesus straight to the heart nato. Kaila siya, naibaw siya. Kuno say atong motive and intention sa atong isikataw. So dili si Jesus nagpasidaan na batok sa pagsagop sa usa ka balaan nga panagway aron sa pagtago sa usa ka hakog nga kasing-kasing ang tinuod nga debosyon sincero dili pasundayag gipasabot dinhi nga kini mga tawhana si Jesus nagpasidaan na batok niini mga tawhana nga nagsagop sa usa ka balaan nga panagway nindot kay unsa may balaan panagway nga inigbalaan ako panagway mahadlok man mo no bisa mo na siya no. So mo na iyang pasagop siya sa usa ka balaan nga panagway nindot kayo huli kayo na sa tanahon aron na pagtago lang sa hakog ug kasing-kasing gingon nila ang tinuod nga debosyon kinahanglan sincero dili pasundayag dili na kinahanglan atoy wara-wara no nga muhatag ta sa tithes kinahanglan bahalag matagak na diha kinahanglan nga atoy hatag na diha makita sa kadaghanan. So ang mga eskriba galamoy sa mga balay nga mga babae nga balo. So pasabot ang gilamoy dili ni ayang gilamoy ba. Ilang gipahimuslan. Kay huyang man murag sila'y abogado. Unsay problema mo da? Kami bahala. Oh, ikaw kawawa. Mo ni gimo ani.
Ang mga leader sa relihiyon nga nagabuso sa ilang mga posisyon, makadawat o dako kaayo nga pagkundinar sa ilang kalag. Timan samtang ang mga tao nakakita sa panggawas ng mga lihok, ang Diyos nagtanaw sa kasing-kasing. So walay malilong, ang tanan dayag sa mata sa Diyos. So unsaon nato ni pag-apply sa atong kinabuhi? Ining maong pagtulunan mga igsoon na nawagan alang sa pagkinabuhi, sa pagkamapaubsanon, sa pag-alagad, pag-una sa tinuod, hilom nga debosyon kaysa pagpangita o pagdayeg diya sa publiko. Opposite kaayo ang gihimo nila. O pagsiguro nga mga gibuhat nato nahiuyon sa mga sugo sa Dios, bahin sa hustisya ug gugma. Sumao na atong gipahuyunan dinhi. Likayi ang pagpangita og mga posisyon sa kadungganan o mga Kristohanon. Ano makasabuta di ta matug? Ano nabi matug? Likayi ang mga posisyon o mga lugar nga kikaw langdon ka, tanawon ka, halangdon ka. No, gatuo ka og sikat na ka. Kinahanglan kanang kadungganan, posisyon sa kadungganan, mga titulo, kanang nagi kay address na. Sige na, diyan lang ko musulti kay mingon niya kog attorney, naarap ako mga igsoon pagmangkon. No? Nagyod gusto gi sila tawgon sila sa ilahang posisyon. Sama sa kong gingon na ganiya. Manager. No? Nga naman giniwan alang ganiya, dako diri yung layo pa kay kita na. Ang tinuod nga pagpangulo mao ang pag-alagad sa uban kaysa pagpangayo og respeto. So another kuha ni siya, no? Butang. Ang tinuod nga pagpangulo mao ang pag-alagad sa uban kaysa magpangayo og respeto. Kayo sa moingon ta, respeto ko, no? Di ba? Ako siguro mo nakaingon ko na. Dili lang kausa kadaghan ba gid ko no. Dili na mao. Kay ang respeto i-earn na nato. Ato nang ma-earn sa ato ang pagtagad o kuan sa atong maisig katao. Dili na nato pa pangayo. No? Mahal kay na. Ang tinuod nga pagtuo gipakita pinaagi sa aktibong pag-atiman ni atong walay baruganan sa katilingban kaning gipasabot aning may baruganan kanibang mga kabos, mga marginalized nga tao nga gisalikway sa katilingban. Nga wala magtagad kanila alang sa personal nga kaayuhan. Wala na sila matagad, no? Mao ni ato makita dinhi nga ilha ang tanang posisyon ug abilidad gikan sa Ginoo, dili sa kaugalingon nga merito. Kung gihatagan ta og posisyon sa Dios, gihatagan ta abilidad sa Ginoo, ayaw guna-una nga gikan na sa ato ang kaugalingon. Ang ato ang mga skills, ato ang mga talents, ato ang mga abilities dili intaw na gikan nato, no? Gikan na sa Ginoo. Yamingon din mga ako may nag-eskwela. Sige, diyan na lang ka. Dili na nato gikan na sa Ginoo ang tanan, no? Dili na gikan para atong kaugalingon nga ma-merited ta na. Dili. Labi na gyud ang kaluwasan. Unmerited favor. Grasya na sa Ginoo nga nakadawatan niya ng kaluwasan tungod kay ang grasya sa Ginoo man gitawag og unmerited favor. Gihatag sa Dios diri kanato nga dili gid unta ta angayan, no? Ana kadako ang gugma sa Ginoo. Kay og medya 11 pa lang nang gugma sa Ginoo pag ingon nimo nga di ka angayan ayaw tunga lay ako ihatag nimo, no? Dili ingon ang Ginoo ni gugma dako kayo tibuok kalibutan iyang gigugma mao na iyang tanggi pakamatyan 100% iyang gihatag kanato ang iyang grasya nga dili unta ta angayan, no? Mao ni nagdala sa ikatulo ka punto, no? Nga gingon nina hingpit nga pagtugyan. So tinud-anay gyud nga pagtugyan sa atong kaugalingon, sa atong kasing-kasing, dili nga to si katawo kun dili nga to sa Dios. Gingon dinhi sa Lucas 41:44 bisa dili na basahon niingon dinhi nga kini nagtudlo nga ang Dios naghatag og bili sa hingpit nga pagtugyan og nga ang tinuod nga pagkamanggihatagon gisukod sa kung unsa ang nahabilin dili sa kung unsa ang gihatag, no? Nagliwog gid ko ani ngano man sa dili sa ako manggihatag ato na matuki ron, no? Marcos 12:41 ngadto 44 atong basahon ang halad sa byuda
Unya si Jesus miingon, milingkod atubangan sa panudlanan ug iyang gipanid-an ang mga panon sa mga tawo nga naghulog og salapi ngadto sa panudlanan. Ug daghan ang mga dato nga naghulog og dagkong kantidad. Munong sa tadiha, no? Okay, kutas. Dihay usa ka kabos nga byuda nga miabot og mihulog og duha ka gagmay sinsilyo. Duha ka gagmay nga sinsilyo nga mibili og usa ka kwadrante, no? Kalimot ko siya sa kwadrante. Sige lang. Anyway, nya sa 43 ningon unya gitawag ni Jesus ang iyang matinud-an ngadto kaniya miingon sila kanila sa pagkatinuod. Kingnan niya mga tinud-an. Sultihan ko kamo nga kining kabos nga byuda nga naghulog nga nakahulog og labaw pa kaysa tanan kanila nga nanghulog og ngadto sa panudlanan. Unsa may giingon? Dunay mga dato naghulog og dagkong kantidad. Pero ang byuda duha ka sintabos ang gihulog, no? Ingon si Ginoong Hesus, katinuod, sultihan ko kamo kining kabos nga byuda nakahulog og labaw pa kaysa tanan kanila nga nanghulog ngadto sa panudlanan. Kay silang tanan sa 44 ningon na kay silang tanan mihatag gikan sa ilahang naghingapin nga kahamugaway. Apan kini siya gikan sa ihang kakabus. Mihatag sa tanan nga anaa kaniya sa tanan nga iyang kabuhian. Ang istorya ng mga igsuon nga kining kabus nga byuda wa na gini kwarta. Kana na lang duha ka dako, no? Mga ka dako siguro na siya. Kay kwadrante man. Gitawag siya og amo ni si tabos, gingon nila. Gingon niya silang tanan sa 44 silang tanan mihatag gikan sa ilang nang hingapin nga kamugaway. Ang picture ani mga igsuon nga ang mga dato dili man tanan, no? Makahatag yun na sila kung bisan pagpilay ilang ihatag kay naa man sila daghan. Pero kung imong tanawon, ikumpara nimo sa gihatag sa byuda, mao na lang gito iyang habilin. Wat kibo kato niya itong iyatong ipalit og pandesal para panihapon. Last na to. Pero ang mga dato dagko kayo linibog ilang gibutang dito tungod kay nanghinubra na sila. No? Yan tong panahon ng mga igsoon, ang mga salapi, wa man to yung mga papel sa una, no? Wala mga sinsiyo na ang gigamit sa una. Nya, wala sa chiki. No? Kay wa sila bulpin ipirma. Mga sinsiyo na. Unyang mahitabo na mga igsoon kanang mga dato dito na sa sinagoga o sa church nila adto dito sa templo, mag-offer na sila, muhatag na sila sa ilang contribution. Dan kini mga dato sinsiyo man ilang kwarta, sinako na dadon. No? Unya kanang ilahang sudlanan na sa Court of Women na murag 13 ka buok nga panudlanan sa ilahang contribution nga ang porma ana mura og trumpa, no? Gitawag wa ko masahib sa kunandungan, gitawag shofar. Dili charot ha? Shofar. Mao man siguro na. Mao na isudlan niya kato sa mga tawo nga mohatag og contribution nila. Nang hunaw-hunaw alang. Ang katong byuda duha ra ka sinsiyo nga nipis kaayo nga sinsiyo do kadako iyang giitsa diha sa katong metal nga bronze nga murag trumpa. Unya ang kana gituyo na siya mga igsuon kay heron iniglabay nila sa usa ka coin. Paglabay nimo ana, dili na mo dito sa lungag. Kung imo nang buhian diha sa iyang diri nga nagbukad, magsige na siya tuyok hantod nga moabot sa uyok aw sa kinauyukan sa ilawom. Dugay kay siya moabot. Una-una og magdagsako. Perting alegriha. Sige, tangan kayong sige saba. Oh, grabe oy dato ron. Oh, nya nay mo agi dito nya hilom kayo, kana pobre na. Mao na ni tabos byuda. Nihatag siya og duha ra ka buok, pero mao na toy katapusan niya nga kabuhian. Iyang gihatag sa Dios. Mao na ningon si David nga I will not give sacrifice to the Lord that will cost me nothing. Kay gitagaan man ipalit siya giyuta ningon na imo na haring David kay hari god dili ako nang bayran. Mo ti gingon gina sa ato ang leader sa praise and worship ganiya asa to. Dili si David ningon siya dili ko mudawat umu-offer sa Ginoo nga wala koy gibayad ug wala nako hagui. Kani sila mga igsoon nihatag ni silang sobra. Ang byuda nihatag sa iyahang gikinahanglan. No?
Ang usa ka balo mihulog og duha ka diyot, duha ka diyot pag ginibutang sa bas diyot ni bas dako. Duha ka diyot nga mokabat og usa ka kwadrante, mo ni usa ka kwadrante. No, gitawag sa ni siya Lipton, no? Dili Lipton tea ha, kay LA man Lipton tea ay man to. Silang tanan naghulog gikan sa ilahang kadagaya, so naghatag sila tungod kay bunda sila naa sila daghang ikahatag. Naghatag sila ang mga dato, mga dunahan, uban pang mga katawhan nga sa ilang kadagaya, no? Palabuan na sila patingog atong kuan kay 15 kag 30 ka buok. Magpili asa man ko dapitan ni. Sige adto ka dito ka paytaw dito sige patingog diha. Ang byuda itaw nagsilag lili asa siya ni mahog tong di tingog, no? Anyway, mao ni ang usa ni ang kaning gitawag nato og might niya widow's might gani na, no? Lipton. Usa kini kanipis nga nagkatidad kini og usa ka 40 ka bahin sa usa ka denaryo. So 40 o ika-40 nga bahin sa usa ka denaryo, naibawtag ang kanang denaryo mga igsuon, mao na ang one day wages sa usa ka tawo sa una. So sa ato pa kanang usa ka wage nila, usa ka denaryo gibahin-bahin na og 40 ka bahin, mao na siya ang bili, ang ika-40 ana usa ka denaryo, mao na ang bili ani niya. No. Natay idea na, ay na lang mo pagko-calculator. Lisod kay na. Busa pag-itsa sa duha ka gagmay nga gitawag og might o Lipton, literal nga dili gini makahimo og kasaba. So walay makamatikod. Ni agira ang byuda, igora niya gihug. Pero unsay giingon diri sa bersikulo atong gibasa si Ginoong Hesus dito nagtan-aw sa panulanan. Naglantaw siya sa mga tao kinsay nang hatag. Iyang nakita gyud nga wala gyud molabay siyang mata ang byuda nga nihatag ni atong duha ka dako, no? Panakita ni Hesus ang gibuhat sa kabos ng babayeng balo. Bisan tuod wala siya moingon nga siya ang modelo sa paghatag ng mga kinahanglan natong wagtangon ang tanan natong mga katangan, siya si Hesus midayeg kaniya. Og nagbutang kaniya isip usa ka panig-ingnan labaw sa mga adunahan og naghatag labaw sa mga adunahan naghatag og dakong kantidad. So ang pagtulunan ni ato makita mga igsoon. Natay makita dining pagtulunan. Ang una, ang Dios mas nabalaka sa kasing-kasing sa naghatag kaysa kantidad. Usbon. Ang Dios nabalaka sa atong kasing-kasing kaysa atong gihatag. Kay pwede man kita mohatag nga nag-uol ta mohatag ta nga gitawag grudgingly, no? Kana bang giniktag lang, no? Lord, ihatag ko. Nya iniglingi gigisog gisbusag balik wala kita, no? Dili na mao mo ning ingon dinhi, ang Dios nabalakas kasing-kasing kag mao ni atong kasing-kasing di kita makahatag ana. Wala na siya mag-apas kung unsa kadako o unsa kagamay ang mihatag ang gipangita sa Ginoo ang inyong kasing-kasing. No? Ang naghatag og kantidad sa salpi alang sa mga kausa sa kaluoy kanang mga kaluoy diha uban pang mga organization apan ang ilang halang gusto nga ibutang og plaka or plaque or kanang unsay nga ana basta kanang ibutang ilangan, no? Ang mga buhat sila mga building na ilangan. Nagibuhat nga kanang tulay. Oh, na ang ilangan. Moingon na sila sir. Buhat angin moingon na ang kana sila nga ay mo kabalakay buhat ako nagtulay inyong lugar. Sir, may sapa. Buhatan na tong sapa. Para lang mabutang ang ilangan. Para lang maila. Di pa sidunggan sila sa ilang gasa apan ang uban nahimo nga nagsakripisyo labi pa ang gamay ra gyud nga mahatag nga mao na gyud katapusan. Kining pulo nga abunda mga igsoon sa teksto naghulugan kining pag-awas. Nahinubra, sobra, labaw. No? Mahimo ganini magtumo nga salin para nila. So sa ato pa ang ilang gihatag nga naidaghan para nila mo toy salin sa ilahang daghan pa, no? Ay kaduha na mo ang Dios nahibalo kun unsa ug nganong kita mohatag, no? No, ita matug. Mohatag ta sa atong panahon. Dili lang what we are not talking about monetary here, no? Mohatag ta sa atong panahon sa Ginoo. Mohatag ta panahon dito sa atong mga kaigsunan. Ilabi na gito na kinahanglan og tabang, no? Pero maingon sa James nga duol kasi mong igsuon nga unsa may problema nimo brad gyuto ba ako'y kaon to gigutom ko sige ampo ti ka lakaw sa kalinaw di sa na maoy ni duol lang gani nimo kay gigutom nimo palakton gyud ampuan nimo pasmo na nang lalo na ginay kauban nga paghatag
Atong hinumduman hibawaan sa Ginoo kung unsa kadaghan ang atong gipanag-iyan, hibaw ang Ginoo ana. Dili na pwede nato itago. Giunsa nato paggamit ang atong makahimuhan o atong mga resources. O ang kadasig luyo sa atong paghatag. Aw hibaw pa gani siya kanang imong paghatag o atong paghatag, no? Nganong kamura man gid ako apil ko. Ang atong paghatag. Nakahibaw ang Ginoo sa atong tumong og tuyo. Pagkatuyuan ana. Nahibawaan sa Ginoo ang tanan natong gipanag-iya ug ang kadasig nato luyo sa atong pagtabang o paghatag, no? Karon ang pangutana, natay mga pangutana diri kay hapit naman tamang oras. Naghatag ba kita aron makita sa mga tao? No? Akibab ko di man gimo isas kamot. Ay na lang. Naghatag ba kita alang sa atong kaugalingon nga kahimayaan? Samot nang di mo maisa. Ato lang ang bawo ng pangutana. No? Naghatag ba kita nga dunay tago nga motibo sa atong kasing-kasing? No? Kana murag satol kay na, hilom kay na, nga muhatag ta kay wa sila kita muhatag ko. Nay ni tanaw ay sa. Ihog na ko sa offering box. Paghana hug sa offering box gidukol di ay pada hibaw na gihapon. Anyway, no, naghatag ba kita nga adunay tago nga motibo? Naghatag ba kita nga naay pagdumili? Mao ginay dili gusto sa Ginoo, no? Ngay katulong nga leksyon mga igsoon, ang paghatag mo ibahin sa atong relasyon sa Dios. Mo na atong timan-an. Kani atong paghatag diningon nga tan-aw sa Ginoo nga walay bili. Kabahin ni sa atong pagtuo, sa atong relasyon ngadto ni Ginoong Hesus. Ang kabos nga byuda mao'y usa ka babaye sa pagtuo. Mao ni model sa pagtuo. Misalig siya sa Dios sa pagtagana sa mga tagana sa iyang umaabot nga mga panginahanglan ug sa hilom gibuhat niya ang iyang giuna-una nga husto nga walay pagduha-duha. Ang katapusan niyang bisitas ug ang katapusan niyang sinsiyo iyang gihulog didto nga gihilom pa gani nga hilom na magito ini katagak. Iyang gihatag tanan. Ang mga Parisiyo nga naglamoy og sa mga balay, sa mga nagdaog-daog sa mga baying balo, sila naghimo og mga baligya, mga promises diya sa balay sa Dios para sa ilang mga kahiyan apan walay bisan usa ni ana nga nakapabalaka sa balo. Atong byuda kay iyang giuna-una nga bisan duha ka dako ang iyang kwarta, iya ning gihatag dili para nila kundi iya ning gihatag para sa Dios. Katapusan niyang panginabuhian. No. Wala siya magtagad kanila. Wala siya maghatag kanila, kundi gihatag kinin katuniya, gihatag niya sa Dios. Bisan pag unsang kantidad mga igsoon nga nakanato, iya na sa Dios. Siya ang tag-iya, igo lamang kitang nagdumala nini busa gitawag kita sa matinud-anon nga pagkatinugyanan. No? Or steward ta sa ato ang unsay naa nato kay gikan na sa Dios. Sa atong mga kabtangan, samtang atong pamalandungon nga ang atong mga personal nga pagkatinugyanan maunay katuyuan sa Dios nga kita magpatinud-anon kaniya. Atong timan-an, kung dili ka mahinatagon sa gagmayng kita, dili ka gayon maghinatagon sa kadagaya. Gamay kita nimo, gamay raman Lord, nya na lang daghan. Or mag-tithes ta. Na kay usa ka libo, muhatag kag sikag kwinta. Pila man 10% ani ho. 100 na gusto na pila na may kwinta 100 na. Tempa. Dugay kay gusto gining hangyoon, gihatag na 100. Karon kani abot na mag 10,000. Pila man ang 10% sa 10,000? 1,000. Dugaya na gini kwinta. 1,000 naman hinuon siya. Ipanlanginan kaya po sa Ginoo, niabot 100,000 na sweldo. Pag abot 100,000, kwintan sa, pila may akong ihatag sa Ginoo. 10% sa 100,000, pila man? Ha? Ang bright, yun mo na. 10,000, dako na kaayo. No? Yung ana ang atong kasing-kasing. Ay mo pahuwat nga masuko ang Ginoo. Sige, di mangka ka. Imo na ang 10%, ako ang 90%. Dapat tayo mahimo? Wala. Mo na mahinungdanon kay atong pahinungduman tong kaugalingon. Mong palandong ta sa atong personal pagkatinugyanan sa atong mga bahandi nga nanato. So, kung dili ka mahinatagon sa may kita, dili kita gayud makahinatagon sa kadagaya. Ang bersikulo 41 nagingon, unya si Jesus milingkod at bang sa panudlanan uyang gipanid-an ang panon sa mga tao nag
hulog sa salapi ngadto sa panudanan ug daghan ang mga dato nga naghulog og daghan mao ni atong gitakol no. Kini si Ginoong Hesus mga igsoon aktibo ni nga nagtan-aw sa mga lihok sa panon. Sa mga katawhan nagtan-aw niya bisan karon nato nagtan-aw na dili lang sa atong gibuhat kundi sa atong kasing-kasing. Gitanaw ta niya. No? Ang halad sa kabus ng babayeng balo nga duha ka lipta nagkatidad kini og tipik sa usa ka adlaw nga suhol tung one day sa denaryo. Sa paglantaw ni Jesus mas dako kaysa tanan tungod kay gihatag niya ang tanan niyang panginabuhi. Bugos nga nagtugyan sa pagsalig sa Dios. 42 ningon dihay usa ka kabos nga byuda nga miabot mihulog og duha ka gagmayng sinsilyo nga bibili og usa ka kwadrante. Mao ni ato ang gistoryahan karon, no? Sa dihang gitawag ning Ginoong Hesus ang iyang mga apostoles dingon siya, ang gihatag niya ng maong balo labaw pa sa tanan nga gihatag niya na, no? Samtang daghan nga nag-amot og dagkong kantidad gikan sa ilang sobra, ang gasa sa byuda nga duha ka pisitas, duha ka sinsiyo, nagpresentar og 100% sa iyahang panginabuhian. Nga nagpakita og akong pagsalig sa gitagana sa Dios kaniya. Mao ni nakita nato nga gikundinar ni Ginoong Hesus ang mga tawo nga nagdaog, no? Tapos ang bersikulo mga kay silang tanan mihatag gikan sa ilahang naghingapin nga kamugaway. Apan kini siya gikan sa iyang kakabos mihatag sa tanan nga anaa kaniya sa tanan nga iyang kabuhian. Nakita ni Ginoong Hesus. Gitanaw ni Ginoong Hesus ang kasing-kasing ug ang sakripisyo luyo sa regalo o sa atong gihatag dili ang kantidad. Ang gitanaw sa Ginoo kanang gitawag bitaw nato og sacrificial giving. Ayaw mo pagdahom nga dili mo panalanginan sa Ginoo, panalanginan sa Ginoo. Pero na ako amigo nga gihagad jud ko nga magtukod mig simbahan. Ay na unsa na bay kanang Kristohanon o kuan pikas. Dili mo tukod simbahan. Ngano man nindot kay na negosyo simbahan, no? Muhatag ta ni balik sa Ginoo 100 folds. Pagpuyo diha. Sayop ang ilang pagtan-aw tungod kay ang motibo silang kasing-kasing dili mao. Kay makadungog man na sila kanang 100 folds blessing sa Ginoo. So sa ato pa muhatag tag sa kalibo 100 folds lima ka 100,000, no? O ito sila hatag nila sa kalibo wa gi sila madawat, no? Ang tinuyo nga buhat ni Hesus nga nagtan-aw nagpakita nga iyang gibantayan ug gihatagan og bili ang mga sakripisyo sa mga nahimulag, no? Sa atong byuda. So kinahanglan atong tulan ani nga magpakahita natagon kita ang tinuod nga pagkamahinatagon gisukod sa gugma og sakripisyo dili sa kantidad nga gihatag. No? Mao ni atong pagtulunan. Ang tinuod nga pagkamanggihatagon gisukod sa gugma o sakripisyo dili sa kantidad nga gihatag. No? Gisukod sa Dios ang mga gasa pinaagi sa sakripisyo luyo ni ini. Dili sa kantidad o sa kwarta. Mas dako ang regalo sa byuda tungod kay naggasto niya ang tanan. Ang paghatag kinahanglan nga usa ka pagpamalandong sa debosyon sa Dios dili alang sa pagila sa publiko nga ikaw daygon himayaon o pasidunggan. So unsa may aplikasyon nato ani? Consider nato mga igsoon ang paghatag pinaagi sa nanginhanglan o pagsalig o sakripisyo imbes nga maghatag lang gikan sa kasayon. Ang gipasabot ana unsa may mga sobra nimo may maghatag. So siya ang personal nga katuyuan sa paghatag. Pag siguro nga kini nakagamot gayud sa gugma alang sa Dios mo na importante kayo imbes nga gawa sa inyong pag-ila, no? Ayaw batiya nga ang gamay nga contribution sa panalapi dili mahinungdanon kini bililon sa Dios. Likay ang pagpasundayag, paghatag og siguro ang pagtuo makita diha sa matinud-anon mahigugmaon nga buhat ngadto sa mga mahuyang. No? So agi panapos mga igsoon. Kini nagtudlo nga ang tinuod nga pagtuo naglakip og bug-os nga pagsalig sa Dios. Importante kay na. Pagsalikway sa mga relihiyosong pagpahimulos o paghatag tungod sa gugma. Dili sa pagpahimulos. Gihagit ni Jesus ang limitadong pagsabot sa mga eskriba pinaagi sa pagkutlo sa Salmo 110:1 nga nagpamatuod nga Mesiyas dili lang tawhanon nga kaliwat ni David kundi dili Ginoo usab si David. Bug-os nga balaan.
Ang tinuod nga pagsimba gihulagway pinaagi sa debosyon sa kasing-kasing. Dili sa panggawas nga panagway gitawag ni Hesus ang hingpit nga pagsalig nga paghatag sa tanan nato. Kaya ang Ginoo, ang Dios hukman niya ang kasing-kasing. Ang kasing-kasing gitanaw sa Dios ug hukman dili ang gidaghanon. Nag-obserbar si Ginoong Hesus sa byuda ug mihatag og labaw pa nga pag-ila kaniya. No? Dili ato makita mga igsoon nga ang mga adunahan nag-amot og dagkong kantidad aron ang mga sinsilyo makahimo og daghang kasaba. Ato akong gingon ganiha, daghan na sila gidapasan haro saba, no? May bawan. Apan ang babaheng balo mihulog aton duha, hilom ra gyud kaayo. Apan maoy gi-acknowledge sa Ginoo. Usa gitawag niya mga tinun-an aron makasaksi sa tinuod gyud nga angay nga buhaton. No? Unya dinhi mga igsoon, gitawag kita sa Dios agig pagtapos. Gitawag kita sa Dios diha sa pagsalig sa iyang kabubuton. Excuse me. Kinahanglan atong isalig ato kinabuhi diha sa kabubuton sa Dios. Sa unsang paagi, pinaagi sa atong pagsurinder sa ato ang kaugalingon, pinaagi sa hingpit nga pagtugyan sa atong kinabuhi ngadto kaniya. Ngano man, tungod kay siya ang Dios nga nasayod sa tanan natong panginahanglan. Ilabi na gyud sa atong gikinahanglan tanan ang panalangin nga atong gikinahanglan nga walay lain kundi si Ginoong Hesus mismo, ang atong Dios, Mesiyas nga naghatag kanato sa kaluwasan ug kinabuhing dayon diha kaniya. Mao nay pinakamahinungdanon. Ang atong kinabuhi walay bili kun walay Dios. Apart from him wala tay mahimo. Mao ni nga kinahanglan ato ning buhaton, gitawag kita sa Dios sa ingon ani nga buhat. Wala kita tawagan sa Dios aron magdumili kita sa iyang bulhaton nga ihatag kanato. Kay kun muhatag siya bulhaton, ihatang equip kita niya ni anang maong bulhaton. Ug ang panalangin dili ta maghihap kung material ba kini o dili, ang pinakanindot nga panalangin mao si Ginoong Hesus mismo. Inubanan sa iyang grasya alang kanatong tanan. Amen. Sige, atong hinumduman. Minungdanong pagtulunan ang hingpit nga kahulugan sa Mesiyas. Atong sabton nga ang Mesiyas nara sa atong atubangan. Ang mga Saduceo, Pariseo wala sila masayod. Nagsige sila pangita sa Mesiyas sa panilang giatubang. Bulahan ta nga nasayod ta. Kaduha ang Dios nagtanaw sa tinguha sa atong kasing-kasing, dili gina malilong. Ikatulo, kinahanglan hingpit ang atong pagtugyan. Dili lang sa atoang mga pagtabang kundi hingpit ang atong pagtugyan sa atong kinabuhi ngadto sa Dios tungod kay siya ang tag-iya nining tanan. Amen. Okay, magampo ta. Dios nga mahan nga langit nun, salamat Ginoo sa imong mensahe gihatag kanamo Lord. Salamat Ginoo sa mga pahimangno nga imong gihatag nga kami Ginoo padayon Ginoo sa paglakat diha kanimo Ginoo sa pagtuman sa imong kabubuton Lord. Ang among paghatag Ginoo tipik lamang sa panalangin nga imong gihatag kanamo. Busa amhan tuguti nga makabaton kami malumong nga kasing-kasing nga amo kining mahimo Ginoo God Lord, dili lamang sa pagtabang sa mga tao nga angay namong tabangan apan sa pagtabang ni atong mga tao nga wala gani ilha sa katilingban. Mga tao nga sinalikway. Tudloi lamang kami Ginoo kung unsa among pagabuhaton. Ilabi na gyud sa among mga katigayunan, sa among mga bahandi, sa among mga resources. Hatagi kami Ginoo Lord kadug lamdag nga kami makahimo kami sa pagtabang ngadto kanila. Sa kanila nga nakinahanglan amhan. Ug salamat Ginoo God nga ikaw Ginoo nagpili kanamo nga maghimo nining mga butanga tungod kay nasayod kami Ginoo nga ikaw lamang ang mahimaya, ikaw ang mapasidunggan ug ikaw ang mahatagan og dungog pagdaig pagpasalamat pinaagi sa pagtuman sa imong kabubuton. Kaya mong pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.